everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan na minaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang Laylay ni Mila. Ay, makapahuway-pahuway na ginintawang ko din sa ospital. Dili sa man atong miaging mga adlaw nga di ko lahos makatuok. Mupiyong lang ko. Kay si Masing, ay, piyong lang taon kay si Masing akong ikatabi. Ay. Uy! Sa maron! Mura magmamiuyog sa ilahom sa kong hidanan. Nanasagad ay! Huwag mitubag na ko. Wala sa mausap ang paglihok sa ilawom sa akong higdanan. Una-una na tingali ito. Mugna sa tingali itong pagkauyog sa higdanan sa akong paglihok. Pero kakusog at mugna. Mupiyong na ko pagbalik ko eh. Agay! Ito na sab. May katula sa akong buko-buko. Paita ba yaoy kung magatol ako? Kalisod na ba yung ipangaut? Kaya di ko kaabot. Kakatol yun. Suwayan ako sa pagkabot. Ay, litsing gatas. Ang ako nasang samba, ang ako nakabot. Nakabot ako sa pagkaot ako. Ay, pastilan, nakita yun ay. Doble na yun. Ako gibati, katulo niya sakit. Ganiya katulo na gano'n, katulo niya sakit. Ay, giahak na ni, bangag sa ilong. Seng! Pagdali niya o gimasa, Seng! Ay, balik kong takilit. Adto ko bongbong dapit mo atubang. Basig sa kainit ni sa akong higdanan mo nga nagatol nga akong pikas bahin sa buko-buko. Muhinay kong takilit. Hinay lang. Hinay lang yun ko. Hinay, aron dili matarog akong samad. Ay, kasakit ra pag yun kung matandugan. Makapiyong masabtag katriling ini. Da. Nagkatakilid ako spikas bahin nga wa matandog akong samad. Success! Sana? Luta? May luta sa bongbong. Puro magbabae. Mula pus di ay ang basa niya kung mag-uwan nga may luta man. Babae yun. Puro yung babae ang luta. Bisan unsaon akong tutok. Babae yun. Babae nga taas ug klaro mahinuon ang iyang porma. Ana? Mas nagkanako na mahinuon. Uy, nagkaklaro na yun siya. Dili na luta. Mura nagbabae nga mipilit sa bongbong. Sing! Sing dali, ragod! Pagdali, ragod, Sing! Pagdali di as banyo, Sing! Naligo na lamang pa. Naunsa man ang luta. Di nagyud siya luta. Ang babae, mura nag-reaksyon og lihok. Dili na siya mura milihok na yun. Sing! Alay ragod, Sing! Yan ang isakang yang kamot, Sing! Yan!
ka. Eh, mura nag, ha? Mura na, ha? Mura na di kamot siyang magkagawas gikas bongbong say. Para sing, may gawas na yun ako sa kamot sing. Dali ba? Saan ako pagkatuok sinisig? Na may, kuha na yun kagamot niya. Ang iyang giisa padug sa kong nahimutangan. Eh, oh, su. Ah, balik bongbong, oy. Su. Baka, galihok na niya ko. Ha? Kagawaso na sa bangiyang useng. Na, nagumbitay ng iyang buhok sa gawa sa bugbog, seng. Nagumbitay na, seng. Dali na taon, seng. Kadin ako makalihok, seng. Gusto ko mabangon, pero dili ko makahimo. Mikaging ko, seng. Ay, nagkagawas na yun ang iyang buhok nga nagduko. Oh, kataas sa iyang buhok. Oh, magkarabaho kitong kayo. Gisunod na niyang lihok ang iyang abaga, sing. Mauna yun eh. Human sa abaga. Nga nang isunod ang iyang til. Bisan pustahan pa, sing. Eh, awa. Daan ba yung lagi ko? O maglihok sa baga. Magkagawas na katunga siyang lawas. Ya. Kala, isunod na niya ang iyang tiilsing. Unya, is, is. Wala, magkagawas na niya siya. Muna sunod sing. Tabang ka ba? Tabang. Dali na diya sing. Saka ko sing! Kalami kayo sa tubig ibo sa lawas. Makaparelax. Ay, kakapoy yun dito ang usting. Ay, magkatali ko lang taga dito. Wala yung pagita. Bahala ko rin ding usting ka. Singgit ang urong imo diha. Mapadayon akong kaligo dire. Pahimulos ako sa tubig. Di pa nagsarbitaw na. Ay, nindot pa di kaligo. Gimingaw na hinuon ko kanang tuno sa lubi ba. Nga mo'y ako isyampo. Nya, butangan din ako simuyaw. Wah, kahumot yun. Humot kay ka to. Nya, lumoy pag yung kaayo sa buhok. Wala gayo yung kaspa. Mabay yun ni gamiton kaning adto sa mga katigulangan. Kanyahay ra nga, wa yun sila mga kaspa. Unya, wala gyud pang ubana. Kay wala may sagol kimikal ang ilahang gibubho sa ilahang buhok. Matay lagi. Itom kayo gihapon ang ilang mga buhok. Maya, wala ko'y mahimo. Manyampo na lang dyan ka. Wala naman katong hisgutan ko na ako agud karon. Karong panahon na. Humot mo sa noon kita. Uy. Nahilom na uri si Ustek. Gipula nung saba-saba ang kanahan. Dili kay ang ako rin lawas ang dili na kumalihok. Lagi pa nga kong tingog. Di na mo gawas. At takiho na magkuinis. Matay na magkuinis ka. Look, matay na magkago. Kagawad sa inyo lang tibok niyang lawa. Pinansiktik ang paingon ako. Kawas na siya. Kawa. Baka mo gawan niya sa inyo. Amangin ako, Deres. Uy, ka! Kalain sa ginawa. Pamatin ako. Murag nagikan sa ilawang syuta. Su. No, abada. Kailan ko kinsa ko. Kana na. Buwan na kailan ko kinsa ka, uy. Su. Ito.
Mihunong na siya og tikang. Pero niasap siya mihunong sa akong tungod. Gisa ka niyang iyang kamot ug mikupot sa putaw kilit sa akong higdaan. Basta niya ko. Tabangi ko. Cho. Su. Umanda yung su. Ayaw, kabuti mo kamot na ko. Su. Su. Sibuko. Ayaw. Ayaw, ikapot ang sa akong naong tibok kapot. Su. Tabangi ko. Na. Ano ba? Ayaw, pag-ikap na sa akong naong. Noy. Ikap na doon. Kakabaho. Huwag sa patay. Uwa. Mingaw. Uwa. Upanik ko sa akong nahimutangay. Ay, salamat. Ay, nahumada gid akong kaligo. Og nakailis na ako. Magawas na ako. Nakatulog na tingali si Usteng kay wala naman Ah! Wala! Babae? May babae sa kilid ni Usteng o mihikap niya? Oh! Hala! Napod ang buhok sa iyag na wang! Ang gisulog ga puting sinira, nagakagidlay na, nagising-gising. Ang si pariha sa salida, ikalbitong minatay nga, nahabuagi kasi ang lubnga. Ay, ah! Ala, may minagubaw. Oo ko. Tan, dili ka. Di. Oh. Oo ko, mga lag. Mga sakit pagi ako. Pika, wala ako'y sala. Wala. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!